Hello guys, may buntag nakapalit dito ng mga prutas no para sa New Year unyang gabi eh. Kay karon 31 naman sa Disyembre 2023. Ug namalit ko kuan mga prutas kay nakadawat man kog cash gift sa among opisina 1K. Ya na ako gipalit og himno nun, akong gipalit og mga prutas. Kay ako ra man diri sa akong boarding house no. Akong gipalit para pagkahuman sa Christmas na ako'y makaon-kaon. Muna akong ipamalit mga guys. Watermelon mga guys. 125 ang buok. Kani 125 ni gamay kay no. Butang na ako sa plato mga guys. Kay kuno na ako na swerte. Kung mga bilog ang imong paliton nga mga prutas. Lantaon ra rin nato after human sa New Year sa 2024 kung nabay swerte. Basig wa ta kabalo, basig answerte. Ug kaning pinya mga guys, gamay kay ni. Pinya ra ni nga 55 ang buok. Dito sa akong napalitan. Dili na to ibutang. O gipakapinan po sa kuan sa taga fruit stand. Apilon ko nun ni siya nga kuan aning upo ba. Apil man ning upo sa 13 nga bilog na mga prutas. Gulay man tanan ni no. Giapas ako nun eh. Amo ko yung mga timaylahan na mahimo kang adunahan sa 2024. Unsa ka ni ka tinuod, i-try na to. Okay. Sunod, buongon. Tag 25 ang buok. Buongon, 25 ang buok. Nga oy. Tapos ang apple, mansanas ba? 30 ang buok. 30 ang buok. Tang na to na dia. Ug atong bayabas, guaba ba? Tag 25 ang buok. Nga oy. Ug atong tisa ba? Kanang mahimong iloy ni kahinog. Tag 20 ang buok. Ingon sila kuno, swerte kuno ang bilog ng mga prutas, kailangan 30 ka buok. Ug kani, kabalo sa ngalan na ni kay basta lamang makakita ko ani. Apil man kuno sa 30 kuno ka buok. Kutag 40 po ang buok. Nga oy. Butang na to diri. Na. Ang avocado nga Bisaya nga motorok na sa imong likod sa imong balay. Tag 55 gyud ang buok. Ug ang chikos nga motorok na sa imong punuan sa imong saging ug punuan sa imong mangga. Bisan asa rin sa motorok, basta na yung mga dagkong punuan sa kahoy. 30 ang buok. Nga oy. Madato na gyud tani sa 2024. Ug ang orange ba? Kuan ni siya kaning tag 30 ang buok. 30 ang buok na. Ug kani, ako kabalon sa ngalan ani. Tag 55 ang buok. Wa na nangaligid na. Nga oy. Kuhaon ako kay nangatagak na. Tinuod yun nang giingon sa Facebook na wag palit bilog prutas kay gugulong daw ang swerte. Nantawaon. Nangaligid na nga swerte.
Kung ako pong gipakapinan, o gubas. Grapes ba? $300 yun ang tunga. Nga, uy, grabe ka mahal ron, uy. 300 ang tunga. Muna siya, nangatagak na, oh. Di sa tamukhaon kayo, pahihugas. Signay mga kuan ba, germs. So, maura niya akong napalit sa akong 1K. Mubalor gapon siya mga 600 plus. Kay tungod sa mahal kaayo na mga prutas. Kay nag-ingon man gud to sila sa una. Kung mag-prepare kag mga bilog na prutas, naiswerte. Nakiingon po to karon nga mga post, wag maghanda bilog prutas sa New Year. Kay gugulong kuno ang swerte. Unsa may tinuod ani? Istoryanta mo sa tinuod, no? Kung kitay mo tuo, wa na tay gastuson pagka human sa New Year. Katong 1K nga na-receive gikan sa atong opisina, dapat ato tong ipalit og bugas karon. So na may garbo gud ang Pinoy, sama nako. Ganahan putang nga maglantaw sa atong lamisa nga naiingon ani. Ipalit na lang nato, balag wa natay ipalit og bugas karong New Year. Kay sama nato parehanin natong pobre nga kung di ka mo trabaho di ta makakaon. Mao na po ni ato hunaon sa 2024. Kaya ang grasya nga na receive na to karon ato manggipalit og prutas. Mga prutas ra nga atong kanon karong 2024 sa January 1 kay unya New Year naman. Mura ni akong ikakuan alagad sa inyo, no? Kay kailangan lagi magkumpleto ta sa mga prutas nga mga bilog kay na ako nung swerte. Mao ra to. Ug daghan kayong salamat, ha? Thank you.